Uy, ngano mo na si Papa dira? Hala, di ba ka na nag-treat si Papa ni Mama? Gimingaw naman ko sa kong asawa. Kumusta na karon kong asawa dito, no? Huway sa kodrebe kay nagunahon ko ba? Gimingaw man ko sa kong asawa. Basta buwang nga. Gimingaw ko sa iyang kiss nga pinaka takla kay mo kiss pa. Gimingaw ko sa iyang hug. Tanan, gimingaw ko sa kong asawa yun. Wow! Kumusta na karon siya? Ah, maminaw ko dito, Bi. Paduol ko. Wala na biya ko'y tawag-tawag ato niya. Wa ba ka to gimingaw na kong bayhana sad? Oh my god. Ah, nakahuna-huna ko ba? Tawagan akong asawa, bi. Kay wala na ko'y tawag-tawag ato kong asawa. Kumusta na ka to siya? Tawagan ko, bi. Sus, aha ka bito sa una. Uy, grabe jud. Kadaghan ako mga gwapo nga mga classmate. Sa una, ang ako ng mga classmate nga mga babae, pangkiliggon gud nila. Oh my god. Sa ilang kagwapo. Uy, naamay nanawag. Ako doon ito bagun, Bi. Hello, kinsa ni? Wala na day kakapamilyar sa kong tingog. Si kinsa man di ay ni? Ah, nalimot na giday ka nako. Wala man jud ko kapamilyar, oy. Pwede mangayo og clue? Ako man to lalaki nga dugay na kaayo nimong gimahal. Oy, pre, ikaw ni pre? Aray! Oy, pre, ikaw ni pre? Ang imo taon ni bana oy. Ha, unsa? Ikaw day ni?